Maayong adlaw kaninyong tanan. Ano na kita kining yung ato nga programa sa TV Apolya.Argumento ang gipanguluhan ang gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir Argensano o ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Okay, so naatay tubagon karon na mga sir ug mga ma'am. Actually, ato na ni natubag last eh. Pero syempre, more tan-aw manggod sa mga amigo nato nga mga dili Katoliko, mura og punto sa ilaha kung baga. Kining video, mo na ang ilahang gi-repost pagbalik ang maong video niya pagkahuman naghatag na pud sila mga new comments or new tawag ining commentary kumbaga. So karon ang mahitabo ato ning paminawon kay kini manggod murag gigamit nila si Father Griba eh. And at the same time, kabalo magyudta nga si Father Griba, based sa iyang mga presentations, makita yun nato nga irihis ba kung baga. Ano makaingon mo kung irihis? Daghan kay siya mga stand, daghan kay siya magipangtudlo nga sukwahi sa dogma ug pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Okay, sige ato aning i-play ang iyang tawag ini nga video interview ni i-interview ni sa mga dili Katoliko. I think murag 700 club kung wala ko masayo. Okay, atong i-play sa pagsimba og mga ribulto. And thank you. Okay, kuno ingon pa dinhi pari daw kuno nagsaway sa pagsimba og mga ribulto. Ang question din na kinsa nagtudlo ninyo nga ang mga Katoliko nagsimba og mga ribulto? Mali question eh. Inya pagka usa sa mga napulo kasugo ayaw pagbutang-butang sa imong isig katao. So kung inyong ipamugos, kung ipamugos sa mga dili Katoliko nga nagsimba ta og ribulto, buti pasabot nagbutang-butang sila kay dili man na mooy atong pagtulunan. Klaro man ang ato ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana based sa declaration sa kining Second Council of Nicaea. Ang ingon pa din ni, for the honor of the image passes to original, and he who shows reverence to the image shows reverence to the substance of him depicted in it. Okay, na ay tawag inang giingon din okay, dili na lang ta sa Council of Trent kung baga. Moreover, that the images of Christ, of the Virgin Mother of God, and of the other saints are to be placed and retained, especially in the churches, and due honor and veneration be extended to them. Not that any divinity or virtue is believed to be in them, for which they are to be venerated, or anything is a petition from them, or the trust to be placed in images as at one time was done by the Gentiles who placed their hope in idols. But because the honor which is shown them is referred to the prototype, which they represent, so that by means of the images which we kiss and before which we bear the head and prostrate ourselves, we adore Christ and venerate the saints whose likeness they bear. So dinhi ang giingon dinhi karon man kayo nga naghatag ta og venerasyon dili tungod kay nagtuota nga kana mga Dios. So never ta naghatag og pagsimba absolutely sa maong gitawag og mga larawan tungod sa hinungdan kay isa ra man ka Dios ang atong gisimba. Di ba? Ang sumala pa sa kwe sa Athanasian Creed, now this is the Catholic faith, we worship one God. Huwag nag-ingon nga, we worship many gods including the sacred images or the images of the saints. Diya palang daan, sa intro palang daan, palpak na, sayop na, pagpamakak na. Sige, continue natin. Very much for being here, Father Archie Gariba. God bless you, Father Archie. Yes. Father Archie, ano po ang paninindigan ng Simbahang Katoliko patungkol po doon sa pagluhod, pagsamba, or pag-revere ng mga imahe po? Okay, ang question, unsa daw kuno ang paninindigan or unsa ang gitudlo sa Iglesia Katolika concerning sa pagsimba daw kuno sa mga larawan? Akin wala may gitudlo ang Simbahang Katoliko nga simbahon nimo na nga mao nang imong object of worship ang maong gitawag og mga ribulto. Ang pagtulunan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang gisimba usa lamang ka Dios. Pero anong naghatag man og akong pagtahod sa mga ribulto dili tungod kay amo ng mga Dios, kung dili naa ni koneksyon sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Wala man naghatag og pagsimba sa mga butang, kung dili naghatag ng pagsimba direkta dito sa gitawag og mga tawo nga girepresentahan ni anang maong ribulto. Kung santos, veneration. Kung ang imahe ni Ginoong Jesucristo, adoration para kang Kristo.
Nya kanang mga imahin mo na gitawag og ang muang paghatag og pagtahod relative adoration kay namagud may absolute adoration and absolute veneration. Nga refer lamang dito sa person sa girepresentahan ni anang maong image. Nya kanang mga image relative veneration kung sa mga santos, absolute adoration, relative adoration para sa mga imahe ni Ginoong Jesucristo or naay koneksyon dito sa Ginoong Dios. So maman nagitudlo simbahan Katoliko, ako ang balikon pagbasa ha, unsa magibaruganan sa Iglesia Katolika Apostolika Romana concerning sa paghatag og pagtahod sa mga larawan. Again, declaration sa Council of Trent. Council of Trent. Moreover, that the images of Christ, of the Virgin Mother of God, and of the other saints are to be placed and retained, especially in the churches, and that due honor and veneration be extended to them. Not that any divinity or virtue is believed to be in them. So, ang paghatawag ini pagtahod sa mga imahen, wala may nagtunga ka na amo ang Diyos. Or naanay kagahom sa Diyos, no. So, diha palang daan, mo na baruganan sa Iglesia Katolika. So, karon ang question sa nangutana kung sa di baruganan sa Iglesia Katolika concerned sa pagsimba. Mo to, akong gibasa. Ang dokumento sa Iglesia Katolika, tanaw natin tubag sa usa ka ereyes nga pari. Kinaugalian na through the many centuries, nabanggit ko nga po na our tradition should be baptized by the Word of God. Heretic. Erehis. Remember nga ang tradisyon simbahan Katolika na ay duha, na ay apostolic tradition ug na ay church tradition. And syempre kaning church tradition always din nakahuk dito sa apostolic tradition. And at the same time, pag oras na ay tradisyon nga gidawat sa mga Katoliko karong panahon na nga gidawat pagikan pa sa mga unang mga sakop sa Iglesia, ilabi na sa mga unang papa, sa mga unang mga sinaunang mga obispo, mga pari kani abto nga mga nangahimong santos, pag naa sa tradisyon nga gidawat simbahan Katolika o gi-continue nagi-practice kini, buti pasabot dili ka na supak sa pagtuo. Og klaro ang gitawag og pagtuo. Kana nga mao nga tradisyon ang paghatag og pagtahod sa mga ribulto, dili tungod sa ilahang pagkaribulto kundi naghatag og pagtahod sa hinungdan sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Yung anong imo man nang i-baptize kuno nga maghimo pag imuhang kaugalingong bago irihis gyud. Irihis. So kining pare mga sir ug mga ma'am kung makita ninyo ni ang mga giwali ani mga sermon ani gimugtuo ngano man kung mutuo mo ani apil ang ato ang kalag idangdang sa impierno tungod aning pari-pari pari ang gitinuod ni pero irihis nga pari. Sige, continue na to. Yung talagang ultimate standard natin, no matter how seemingly beautiful, kasi kapag sanay ka na to protracted long history, akala mo totoo eh. Utin tanawa, di ba? Standard natin hindi po yung standard ng Iglesia Katolika eh. Di ba? Kung kini si Father Gariba o bright ni, mas bright ang simbahan Katolika. Wala pa na pari na ng simbahan Katolika. Nanudlo na ang simbahan Katolika mahitungod kang Kristo sa pagtuong mahitungod kang Ginoong si Kristo. In terms of images, kadaghang mga santos. O usa sa mga nanalipod concerning sa pagbaton og mga santo, mga larawan sa mga balaan or mga ribulto sa mga santos, Saint John Damasceno. Santos to. Hindi man ni santos ni. Santol kayo pangutok. Pasensya na kayo mga sir ug mga ma'am ha. Ngano man kay daghang mga Katoliko madaot ani iyang presentation eh. Santol man nagpangutok ni si Father Gariba, ha? Santol man nagpangutok. Ngano man instead of itudlo niya ang tudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang iyang gitudlo ang iyang opinyon. Iya man ang opinyon. Dili man na mo itudlo simbahan Katoliko. Abot pa na si Inquisition niya, gisunog din na siya tanan eh. Continue na to. Oo. Are you saying it's time now that medyo baguhin na yung tradisyong yon? Yun na yun. Ano daw? Baguhin ang tradisyon? No. Kamu lang? Kamu ang tawagan ng musulti sa mga butang kung unsa gidawat nga faith sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? And remember, wala gisupak ang simbang Katoliko sa pagbaton, pagprosesyon, o paghatag og relative veneration sa mga imahen sa mga santos. Kay, for example, kining mga tawhan nabi,
Kini mga picture ani mga tawhan nagisi-gisiun na ko sila nga tubangan malipay bagha na sila. Ngano man kay bisan pagbutang na kung naa ni connection nimo masakitan ka oy. So mao po na mo ba tong giingon sa tawag ining Second Council of Nicaea ang giingon dinhi for the honor of the image passes to the original and he who shows reverence to the image shows reverence to the substance of him depicted in it. Ang ibasihan na ni kining tudlo simbahan Katoliko. So buti pasabot wala ta maghatag og reverence tungod kay bato na, tungod kay ribulto na. Naghatag tag reverence sa maong ribulto tungod sa girepresentahan ni anang maong ribulto. Irihis mo ni parian ni. Continue na to. Kaya nga po, salamat sa Diyos, meron po tayong, and for me, huwag kayong magagalit. Actually, Father, irihis ka, Father. You're heretic, Father. Nagtuturo ka ng mga bagay na hindi turo ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Ewan ko lang kung baka, ewan ko lang bakit hindi ito, hindi ito sinaway ng kanyang superior. Nakakahiya po ito sa Order of Franciscans. Nakakahiya po ito kay St. Francis. Nakakahiya po ito. Itong parang ito, heretic Continue natin. Ako po isang Katolikong Franciscanong pare, but you're not a Catholic priest. Kung tanaw na to, kung titingnan po natin yung aura po ninyo, ay paring-pari po kayo, pero yung teaching na itinuturo po ninyo ay hindi po teaching ng totoong pari. Protestante po kayo na may nagdadamit na pari. deep within my spirit, I have to say what is right, and I know. Actually, Father, yung sinasalita mo ay hindi po tama At hindi po yung turo ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Sana ang itinuturo po ninyo yung katuruan ng Santa Iglesia. Bakit po? Kasi hindi naman kayo yung may-ari ng Iglesia Katolika Para kung meron kayong gustong baguhin, pwede niyong baguhin. Hindi. Hindi kayo yung may-ari ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. You're only an administrator of the church, but hindi po kayo may-ari. You're not the owner. So, ibig po sabihin po dyan, kung sa tingin po ninyo, hindi po kayo kampante sa mga bagay, sa mga practice, then magbasa kayo sa dokumento ng Iglesia Katolika. Then, baguhin ninyo, i-correct ninyo ayon sa katuruan ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, hindi yung ayon sa pag-iisip at interpretasyon lang ninyo. Continue Hindi po matutuwa si Lord kung ako'y wishy-washy with my words, no? Kailangan straight. Talagang hindi po matutuwa ang Panginoong Diyos po sa inyo, Father. Bakit? Kasi according to St. Paul, kahit nga kami, ang isang anghel, na magtuturo ng mga bagay na iba sa aming itinuturo, let him be anathema. So ang stand po ng parin pong ito, anathematized po ito Continue natin. At maraming matutuwa dahil it's the Word of God. It's not my word. It's not... The Word of God. Ano po ba ang interpretation ng Simbahan Katolika concerning the term Word of God? Ang Simbahan Katolika, pag magsasabi ng Word of God, refer po yan sa written and unwritten. Refer to the Holy Bible and also the apostolic tradition. Ang nasa isip po ninyo ngayon, Father, Bible lang yun hindi po yan pag-iisip Katoliko. Pag-iisip Protestante po yan, Father. Not our word, but it is His word. At mabagsik po yung pagtumama. Sinungaling po itong paring ito. Bakit po sinungaling? Ang Simbahan Katolika nagtuturo na po ayon sa katuruan ng Panginoong Diyos At siya po yung administrator ng salita ng Panginoong Diyos, hindi po itong paring ito. Dapat sana nagtuturo po siya ng mga bagay kung ano po itinuro at tinanggap po niya galing sa Simbahan Katolika. Ang problema, ang itinuro po niya, hindi po ito Iglesia Katolika O ayun, lihis. Continue That's also my passion, to be able to relate to others. So ibig sabihin, self-centered po si Father. Hindi po Christocentric. Pag Christocentric ka or Christ-centered ka, dapat ang itinuturo mo yung katuruan ng Iglesia Katolika. Bakit? Kasi siya po yung sinabihan ng Panginoong Jesucristo turuan nyo sila sa lahat ng itinuro ko. Hindi po sinabi ng Panginoong Jesucristo, kung hindi nyo magustuhan, baguhin ninyo. Gaya sa pag-iisip ng paring ito, nakakahiya.
in love. Ha? Sa usa ka interview makita nato kining usa ka pari nga si Father Archie nining usa ka religious nga programa. Nining nga interview iyang gisaway ang pagsimba og mga imahe nga Tanawara, di ba? Kinsa ba kayo nagtudlo ninyo? Nga ang mga Katoliko nagsimbag mga imahe, pagkabangagan na lang gining mga tawana. Again ha, ang amahan sa bakak mao ang yawa. So kining ato ang nag-presenter karon nga kaning journal sani nga tawag ining kuan discipleship journal mga sinungaling ito mga bakakon ang amahan sa bakak mo ang yawa karon na pod na makak subot ipasabot mga anak ning mga tawhana ipamugos gid nila ang simbahang Katoliko nagsimba sa mga ributo sige dabi tagain man ninyo dokumento opisyal sa simbahang Katoliko nga wala mo gamit og figurative terms ha kinamong yung mga puntos din na mga kana bitong mga nubinahan ilahang panggamiton nga nisimba figurative man na kanang deklarasyon gud simbahang Katoliko nga nisimba ang mga Katoliko sa mga ribulto taga-edo ko ninyo i-challenge na ko ni sila dokumento sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga deklarasyon sa mga konsilyo or deklarasyon sa usa ka Santo Papa nga nagtudlo ang mga Katoliko nga nagsimba og mga ribulto kay kung dili ni maka-provide ning mga tawhana ipanggamit si awa ning mga tawhana para ilaron ta punungo na unta kini kay kini bunga lamang sa tradisyon sa tao ug wala kini nagsubay sa Biblia. Tanawara. Wala ko na nagsubay sa Biblia. Langkatan na rin yun ng Old Testament. Klaro anang tawag ining Old Testament nga ang ilahang gitawag og pagtuo particularly kanang sa 1 Samuel nga ilang giprosesyon ang arka sa kasabutan nga naay ribulto. Ang ilang templo na ay mga ribulto. Unya, di biblical na. Nagkatanan na ninyo. Tuo ko bag nagbasa ng Biblia ning mga irihisa ni. Nagbasa ng Biblia. Di ba? Oh. So, mingon sila supak daw kuno sa tawag ining Biblia unsay basis. Nasupak sa Biblia ng pagprosesyon sa imahen sa mga santos o ribulto sa tuang Ginoong Jesucristo. Nagkaido magsitas. Nagidili na as Ginoong Dios. Kaysa akong nahibawan ang gidili sa Ginoong Dios kanang pagprosesyon sa mga ribulto sa mga Diyos-Diyos. Ang Kristo ng mga santos dili man Diyos-Diyos. So kanang magbuot-buot man mo pagdili. Nga dili man sila mga Diyos-Diyos, ang gidili sa balang kasulatan, ang ribulto sa mga Diyos-Diyos iposisyon. Diba? Diha palang daan sipiat na Continue na to. Usa ka dakong hagit sa mga nagasimba o mga ribulto kung unsay ilang respond niini. Actually, ang among respond, nagbutang-butang mo. And 1 Corinthians chapter 6 verse 9, so malapit San Pablo, ang mga taong tigbutang-butang di makasulod sa harian sa langit. And at the same time, ang mga taong bakakon, anak siyawa. St. John chapter 8 verse 44. So, ipamugos magyud ninyo nga nagsimba mi og mga ribulto, di challenge na nimo mga tawhana. Pag-provide mo official document sa simbahang Katoliko nga ang mga Katoliko nagsimba sa mga ribulto nga among Dios. Ang major premise klaro kaayo Now this is the Catholic faith, we worship one God. So therefore, ang mga ribulto dili mga Dios. Dili pud mga Dios og dili pud angayan, wa pud na mo gusto pa. Wa na mo gisimbang Dios. Usa lang man kabuk ang among Dios. So kung inyong ipamugos nga nag-Diyos mi, nagsimba mi sa mga ribulto, isip amo ang Diyos, ang mahitabuan na is nagbutang-butang mo. Nga naman, kay di na mo itudlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung sa may naglimin nga rason, nga nung inyo ipamugos nga ang mga Katoliko nagsimbag mga ribulto, aron makapangilad mo mga inosenteng Katoliko. Continue na to. Nga mismo isa sa ilang mga leader na ang nagpahunong nila niini nga klase nga pagtulunan og mga binuhatan. Pareho magud mo irehis. For not less than 400,000 Catholic priests sa tibuok kalibutan, pipila lang na sila kabuok. Nanudlo og mga butang tudlo supak sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. O dapat gani sipaon ni siyang obispo.
tanggalan ni sag faculty. Ngano man makapatay man ni kalag. Oh, ang statement ani nga pari nga irihis, ako ha musulti jud ko, prangkahon ko ni kini nga pari irihis ting dako. Kaya ang iyang gitudlo supak sa dogma nga gitudlo sa Second Council of Nicaea o sa Council of Trent. Oh, tanawa, di na sakay pud ang mga irihis, nagbutang-butang po, di daghan ang mga impierno ani. Di ba? Ang idolatry mao kini ang pagsimba og mga larawan. Pataka lang. From the word idols, fake gods, og latria, adoration. So, ang fake gods din lang kay images. Even a person, nagiila nga, tawag ining Diyos, gods na, mabito ang mga paraon kaniadto. Sa panahon ni Moises, giila po nga Diyos. Ang mga Romanong emperador kaniadto, giila po nga Diyos. Mga Diyos-Diyos to, di lang kay iribulto. Ano ang inyong unahuna, ribulto raman. Kay ang naasi yung unahuna, ang ribulto sa mga Katoliko, wrong, mali. Mali. O wapo nag-ila ang mga Katoliko sa mga ribulto nga Diyos aron makasala mi anang idolatria. Again, ang idol, mga fake gods. San Pedro, gods day na. Ang mahal nga Birheng Maria, Diyos day na. Fake gods day siya. Nag-ila di ang mga Katoliko anang Santa Maria o San Pedro nga mga Diyos. Mo beto San Pedro, Santa Maria among tawag kay mga santos dili na mga Diyos. Kaya kung Diyos pa na, Diyos Pedro, Diyos Maria, Diyos sa Maria na ang among tawag. Diya parang daan ang namakak na mo eh. Mo kini ang pag-ampo kanila, paghatak upas si dungog, pagdaig nga unta angayan lang buhaton sa tinuod lang yun nga Dios. Half truth. Half truth ni. Kini nga presentation sa bakakon nga sulpot. Half truth. Nganong half truth man, tama bitaw nga muserbisyo ka lamang sa Diyos. Tinuod na. Uyon mi ana. Pero, sumala pa na ganun sa Kristo, 17 Gs sa San Juan, ingon pa niya, kay pinaagi kanila, gipasidunggan ako. So, buti pasabot, tagaan og dakong pagtahod ang mga tao, ang mga balaan, nga naay koneksyon kang Kristo o sa Diyos. So, karon kung naa sila mga ribulto, mga imahen, o sa mga itong buhaton, bugal-bugalan na to sama sa inyong pagbugal-bugal. Pag sukan pa na kung ibugal-bugalan na to ang mga imahe na anang maong mga balaan nga naay koneksyon kang Kristo, particularly sa mga apostol o sa mahal nga Birheng Maria, ay tabla ra nga atong giinsulto ang Kristo. Di ba? Ang sulti ni Ginoong Kristo, ang nagdawat ninyo, nagdawat nako, nagdawat sa nagpadala kanako. Ang nagsalikway ninyo, nagsalikway nako, nagsalikway sa nagpadala kanako. San Lucas 16:16. So kung imuhang bugal-bugalan ng mga imahin anang maong sinugo ni Ginoong Kristo, tabla ra nga inyong gibugal-bugalan ang gilarawanan mismo. O, tanawa tong larawan sa arka sa kasabutan. Gihikap lang sa dili takos. Si tawag ining kailan mo nas kong dila itong tawag ining name. Uza, kung wala ko masayop. Titakilid ang arka sa kasabutan, hindi man sa takos, gihikap niya. Gipatay sa Diyos. So, buti pasabot, kung muhikap ka atong mga butanga kaniadto nga na connection sa Diyos, nga dili ka takos, insulto na sa Diyos, bisan pag-imahin, maupod na karon. Kung tawag anang magbugal-bugal ka sa mga imahen sa mga santos, unya ka nang maong gilarawanan, nagrepresentahan ni anang mga larawan na ay koneksyon sa Ginoong Diyos. Buti pasabot, gibugal-bugalan nimo ang Diyos. Liman kagihimo nimo Diyos ang imahen sa mga santos. Dako ng pasipala eh. Gihimo nimong mga gods ang mga santos. Gihimo nimong mga fake gods ang mga santos. Dili kaming mga Katolikong nakasala. Kamo ang nakasala. Nga naman, kamo man ang nag-ila ka ng mga ribultos, mga santos, mga Diyos-Diyos na. Diba? Diya palang daan si Piat na. Wala, mga higala megsoon, kining maong tawag ining presentation na to karon. Bantay-bantay ta kining mo mga tawahan na mga mangingilad ni. Continue na to. Kini nga practice sa idolatry nagsugod bisan pa sa karaan pang testamento. Yes, tinuod na ang about idolatry. Nya tanawa doon na sa balaang kasulatan kung giunsa nila pag-ila ang ilang idols. For example, Exodus chapter 32, verse 4 to 5, niingon si Aaron, dali mo, simbahon tini, kining ribulto, kay mauni ang atong Diyos. Isaiah 44:17,
Usa may gisulti ni Propeta Isaias, o dali mo. Himuon niya ning mga sobranin ni himuon niya mga ributo ug moingon sila, luwasa ako kay ikaw maoy akong Dios. Gibuhat man na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana? Wala eh. Nga naman kaklaro ano? Ang gitudlo sa simbahan Katoliko. Balik ko na to ha. Council of Trent. Ang ingon din here. Moreover, that the images of Christ, of the Virgin Mother of God, and of the other saints are to be placed in the retained, especially the churches, and due honor and veneration be extended to them. Not that any divinity or virtue is believed to be in them. Again not that any divinity. Wa ta mag-ilang na ay pagka-Diyos ng mga ribulto. Baka kuning matawhanan ni. Baka kun. Nagalenlain lang ang mga ngalan sa mga ribulto karon, pero maura gihapon ang pamaagi konsepto sa pagsimba niini. It is a fallacy of composition. The truth in particular cannot be used as the truth in general. Pagpamakak ni. Pagpamakak. Nganong pagpamakak man? Kaklaro ana. Giposisyon ng maong mga ribulto paghatag og honor sa responsableng girepresentahan sa ribulto. Ang mga Diyos-Diyos, giposisyon to nila tungod kay nag-ila sila nga kanang mga ribulto nga ilang giposisyon ilang Diyos. Kadakog kalainan. Unya, magamit to nimo. Nga tawag ining purpose and objective sa Old Testament para sa karon nga panahon. Wrong. Dili mo pwedeng magamit kay kung imo ang gamiton, again, fallacy of composition na. Kay dili pareho ang sitwasyon kung baga. Kato mga Diyos man to, mga fake representations man to, kini mga true representations man eh. Bot ning mo mga tawanag good continue. Kani mao ni hinungdan nga ang Ginoo na suko og maayo kani adto pa. Saman baka kon masuko ang Ginoo kung ilisan nimo siya isip tinuod nga Dios. Tan-awan ng Exodus chapter 20 verse 3 to 5. Nganong tunglohon niya ang maghimo og mga ribulto kaniadto tungod kay giilisan siya isip Dios. Ingon mo to niya, ako ang Ginoo nga inyong Dios nga nagpagawas kaninyo gikan sa Ehipto. Di ba? Mo diklaron sa Ginoo ngano man kay kabalo ang Ginoo nga katong Israelita kaniadto nag-ila og laing Dios. Exodus chapter 32 verse 4 to 5, giila nila ang ribulto nga Dios. Mo nang masuko ang Dios. O bitaw ang tawag Dios, mga fake gods. Kini wala man natong ilang Dios ni. Og anus na record sa kasaysayan nga ang mga imahen sa mga santos gi-consider siya as idols. Wala eh. Even ang Biblia, wala gi-consider ang mga taong balaan as gods or mga idols. Ang nagakonsider lang kanang mga santos nga mga idols na sila o kanang ilang mga imahen, mga idols na sila, kanang mga bangag nga mga sulpot. Bangag maning mga tawhana. Anong bangag man? Tanaw, ilag yung ipamugos ng ilahang kabuang man na. Santos na gani, imuon paging Diyos-Diyos. O ganing mga amigo na to nga mga di Katoliko din eh. Napabagkahamos tarong nga panguna-una. Una-una, ato ninyo nagtarong. Napabagkahamo sa tarong nga panguna-una nga ang mga santos himuon ninyong Diyos-Diyos. Subot ipasabot, wa mo kaila unsay kalainan sa butang balaan o dili balaan. Diba? Leviticus chapter 10 verse 10, ilhon ninyo ang mga butang balaan o dili balaan. Kini nga panahon, wa mo kaila unsay balaan o dili balaan. Giratsada ninyo tanan. Ay noon, di magid po noon makaila kay ano sa man tawo mo misulpot. Di ba? Nisulpot lang mo after tawag ining kuan. After 16th century. Nisulpot lang mo kalit. Kanya kung mali ang paghimo og pag-revere, paghatag og pagtaod sa mga ribulto og mga larawan, nganong wala man ninyo gibadlong tong mga apostol kaniadto nga naghimo sila ng mga larawan sulod sa mga katakomba. Ganun wa man niya gibadlong. Every time nga mosulod sa katakomba, maghimo sila reverence sa maong gitawag og lugar. Ngano man kay ang mga imahen nga nakulit sa maong lugar nagrepresentar sa presensya sa Dios.
Mga bakako ning mga tao. na lang nining gisulat ni Prophet Jeremiah sa iyang libro sa Jeremiah chapter 10 verse 2 to verse 5. Mao Sige. kini ang giingon ni Jehova, ayaw pagtuon sa tinuhan sa mga nasod ug ayaw kalisang sa mga ilhanan sa langit, kay ang mga nasod nangalisang kanila, kay ang mga tinuuhan sa mga katauhan kakawangan man, kay ang usa nagputol og kahoy sa lasang, ang buhat sa mga kamot sa mamumuo nga maywasay, ilang gidayan-dayanan kini sa salapi ug bulawan, ilang gilig-on kini sa mga lansang ug pakang, aron kini dili malihok. Sila sama sa kahoy nga palma, sa buhat nga linalik ug dili musulti. Sila kinahanglan nga pagapas-anon kay dili man makalakaw. Tarawara. Jeremiah chapter 10 verse 5 niya ang picture imahen sa tuong Ginoong Kristo. Ngano di ay anong panahon sa panahon ni Prophet Jeremiah na ano mga ribulto nga atong Ginoong Kristo at that time? Baka kung gining mo mga tawhana, continue na to. Ayaw kahadlok kanila kay sila dili man makabuhat og dautan, ni anaa kanila ang pagbuhat og maayo. Kanang gipunting ni Prophet Jeremiah chapter 10 verse 4 to 5, refer man na dito sa mga Diyos-Diyos. Dili man na refer sa mga imahen sa mga santos o sa mga balaan. So kung imuhang ang naasim mo na ko na reboot para gyud na sa mga rebulto, di igo tong arkas kasabutan nga na rebulto sa lugar ng kerubin. Apil di ay sa gisaway ni Prophet Jeremiah. Kung mauhon, so ang muti pasabot ang Dios nakabuhat og sayo. Kaya nagpabuhat siya og duha ka rebulto sa kerubin. Og even ang templo sa mga Hudyo kaniadto na mga rebulto, buot ba diyang ipasabot nga nasayop ang mga Hudyo kaniadto, particularly si David ug si Solomon. Bakakon gini mga tawhana, bakakon. Again, ang amahan sa bakak maong yawa. Na ay mga butang nga gitudlo si Prophet Jeremiah niini nga libro niya. Number 1, ayaw sunduga ang tinuuhan aning mga tawhana. Usa man nga tawag ini tinuuhan, simbahang Katoliko at that time sa panahon ni Prophet Jeremiah wala pa simbahang Katoliko. Natukod ang simbahang Katoliko after na kang Kristo o katong 33 AD. Pag-ingon niya nga I will build my church. Kasi Kristo man ang founder ni ining maong gitawag og simbahan. So kanang gingon na nga tinuuhan o tinuhuan sa mga nasod, refer mo na sa mga pagano, may labot ang simbahang Katoliko ana. Diha paladaan palpak na inyong panabot. Sa verse 2 giingon ni Prophet Jeremiah nga dili tun-an ang tinuuhan aning mga tawhana. Unya, pagka magaling tinuan ang mga tawana mo na ang pagtuong sa Romano Katoliko. Ang Romano Katoliko gitukod ni Kristo. So way labot ang nag-ingon niya pagtuo sa tinuuan sa mga nasod. Ngano man kay ang tinuuan sa mga nasod, nagklase-klase raman to. Kining giingon sa nga tawag ini pagtuo nga gikan simbahang Katolika, pagtuon nga gikan sa Jerusalem, nga mikaylap sa tanang mga nasod sa tibuok kalibutan, kay maoy katuyuan ni Ginoong Kristo. Mao daw ni ang tinuuhan nga magkuha og kahoy sa lasang unya himuon dayong larawan, kulitan dayong porma sa tao unsa nga porma. It does not follow. Again, it is a fallacy of composition. You cannot use the truth in particular as the truth in general. Nga naman, kana, truth in particular man na, nga kanang imong gibasa kang Prophet Jeremiah, that refers to the idols. O wala man nag-refer sa mga imahen sa mga santos, kay dili tanang mga ribulto Diyos. Saan naman tawa yung mga tawana? Kung saan man tao mo pagtudlo sa inyong mga pastoy. Kung pastoy ni ay bangag yun. Diba? Imuhang ipariha ang sitwasyon sa panahon ni Prophet Jeremiah nga ang pagtuo nga ilang giprofess at the time purely Judaism, wa pa Kristyanismo at the time. And ang ilang kalaban at the time, mga pagano. So nagsulat si Prophet Jeremiah attacks to the faith of the pagans. And again, ano sa amang declassify ang Romano Katolikong Iglesia as pagan religion? Wala eh. Damguro ni sa mga sulpot. Damguro sa mga sulpot. Diba? Muna nga ilaron pag yun mo. Kung sukuan pa ba, kanang kadagko-dagko na to isod sa ilang bulsa. Unya simbahon. Ingon Kisa man pinag-ingon niyo mga nagsimba mig mga ribulto. Again, klaro sa mong pagtulunan. Gisimba na mo ang kadtong tawag ini gilarawanan. Dili ang maong nagrepresentar sa nagrepresentar sa gilarawanan. No. Na may relative veneration nga naman in relation with gitagaan na mong respeto ang maong mga imahen tungod sa gilarawanan. si Prophet Jeremiah ayaw sunduga kini nga klase sa pagtulunan. Actually, imuhang gisurambaw si Paon jud ang Prophet Jeremiah anang style ni Momigo.
Ano man, tungod kay dili na mo'y pangunahon na ni Prophet Jeremiah eh. Imong gidungag-dungagan ang pangunahon na ni Prophet Jeremiah. O nya wa kay basis sa imong interpretation concerning sa gisulat ni Prophet Jeremiah unsay iyang katuyuan. Sa history pa lang bagsak na eh. Number 2, kinahanglan ilansang aron dili matumba. Ay para lagi na sa mga Diyos-Diyos kani ato dili man tanan nga tawag ining dapat ilansang aron di matumba. Diyos-Diyos na o tanawa tong duha ka bukirubin sa panahon. Namo mo ginaabtan ni Prophet Jeremiah imposible man nagwa to gilansang. Makalihok nito duha ka bukirubin. Nga gibutang nila sa arkas kasabutan nga ilang giposisyon. What did you call it? Di ba? Ang templo, o tanawang templo. Basaha doon ng 2 Kronikas 3:6 hangtod sa 10. O kanang sa 1 Hari 6:13 hangtod sa 16 kung wala ko masayop. Basaha daw na. Wala din lagi lansang. Subot ba ding ipasabot? Basta tawag anang ilansang unya dili matumba. Diyos-Diyos na day na. Una nakasala ang unang katawan sa apel si Prophet Jeremiah kay magsimba sila anang panahon na sa templo nga naay mga ribulto. Baka kun Mo ni gingon sa verse 4 nga kinahanglan pang ilansang tungod kay lagi aron dili matumba kay dili man makalihok kining mga kinulit nga larawan. pagkabulukan na lang yun sa understanding aning maong mga sulputa. Refer na, kanang gingon ni Prophet Jeremiah, refer na sa mga Diyos. Dili na refer sa mga imahin o mga larawan sa mga santos. Kalayo bas tinain ang inyong panabot? Kalayo bas kamaturan ang inyong panabot? Ha? Kalayo ras kamaturan ang inyong tawag ining panabot? Tanaw na to ha. Jeremiah chapter 10 kung wala ko masayop tong gi-quote niya. Okay. Di ba? Di ba? Pag-abot sa 5 verse 5, ang maong mga Diyos sama sa pahoy nga gibutang didto sa mga uma sa melon arong paghadlok sa mga langgam dili kini makasulti o kinahanglan alasahon kay dili man makalakaw. Diyos lagi. Dili na imahin sa mga santos. Unya ang inyo ang giportray imahin sa mga santos pagpamakak na. Mo ni hinungdan nga daghan sa mga cases sa mga ribulto nga nangatumba panahon sa ilang prosesyon tungod kay wala kini natarong og lansang. Unya ang mga Diyos na nangatumba diha. Kay kadang imong gibasa mga Diyos man gipunting ana. Balik ko nako ha. Yun ang iyang gibasa. 10:2-5. O katawan si Israel pataling hugi ang gisulti sa Ginoo nga alang gayud kaninyo. Nag-ingon siya ayaw ka mo pagpanundog sa ubang nasod. Ug dili ka mo angay mabalaka ini kakita ninyo sa mga ilhanan diha sa langit bisan pagbati og kabalaka ang ubang mga nasod. Walay bili ang tinuhuan ni ining mga nasura. Dito sa lasang puton ang usa ka kahoy unya kulitan og kulitan sa magkukulit og hapinan sa plata og bulawan pagkahuman niini gipatapot pinaagi sa lansang aron dili kini matumba. Ang maong mga Diyos wa man giingon nga ang maong mga santos. Baka kuning maong mga tawhana, baka kun Klaro kayo nga isa ni sila hanap gyud kayo, hanap parte yung hanapa. Kaya kung mo ni dawaton nga teaching sa mga tao, maimpyerno gyud nga naman kay gibugal-bugalan nila ang mga imahen sa mga tao nga naay koneksyon sa Dios. Ilabi na si Kristo, di lang kay tao lang Dios ug tao. sa mga gipasabot ni Prophet Jeremiah nini nga No, di na mo igipasabot ni Prophet Jeremiah. Kanang naa si mga nahuna to, di na mo igipasabot ni Prophet Jeremiah. Kaya ang gipasabot ni Prophet Jeremiah, banawa ang verse 5, refer sa mga Diyos, dili refer sa mga imahen sa mga santos o sa imahen ni Kristo. Bakakon. So mo na kumutuot aning mga tawhan ng mga sir mga mama, disgrasya gyud ang atong kalag, maimpyerno. Kini mo mga tawhan na og di nila bag-uhon ang ilahang kaugalingon. Sigurado gyud matingkagol gyud sa impyerno, kusog pa ni sakit, way sangit-sangit.
Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo nga itong mga pages, RJ Horolan Sandro, second TV Apolya Punta Gamit page, Kuya Apple TV page, and RJ's Vlog 2022. O nga pwede sa mo mag-send din na og Facebook stress. And also sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo nga itong mga channels, Dali Catholic, Apologist International Official, RJ Sandro second TV, Kuya Apologist TV, and the Barrio Kawayan Religious Forum. O nga pwede sa mo mag-send din ng super sticker, super chats, o super thanks. And sa tanang mga katuloy ko nagatabang ng suporta, daghan-daghang salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kaya nga itong program, anagi hapon din sa social media. O ga until now, nagkinahalang gihapon kita sa inyong tabang suporta. Kaya lagi wala mi mahimo din mga sir o mga ma'am kung wala inyong tabang inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinaga sa mga account numbers, kung na sa mga screens, kana nagadagan nga information, o pwede sab mo mag-message atong page kung very limitan sa inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat. So kana lang una mga sir ug mga ma'am, ug kini yung ubos nga lagad og Hesus pagtong Katoliko sa RJ Seno, temporary yung manamit yung ubingon, Ecclesiam Servire at Fidem Catholicam Defendere. Maayong adlaw yung tanan. Ave Maria, Viva